Ayo. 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 Unsa na? Para nasa. Ma'am, yung buntag ra, ma'am. Naay mo order sa Shopee, ma'am. Kamo si Kuan, ma'am? Si Miss Cordapia Salvacion, ma'am. Tanawon sa ako. Ako nga naman. Unsa Ma'am, na? may order sa Shopee, ma'am. Daw be. Ay saglakaw ha kay i-check sa nako. Sige, ma'am. Unsa man ni? Saging lagi ni, di ba? Marang akong order. Ma'am, wala mo. Nakasulod sa bakal. Ma'am, wala mo ko na ma'am. Kay igor ako nag-deliver na, ma'am. Correba! Unsa man ano nagkagupo to dia? Nasuko ka? Sa man na unsa na yung order nimo? Marang man to yung pa-order nganong saging man na niabot. Dili ni pwede iuli na mo ni sir. Ma'am, ako mo maipita na sa Kuan, ma'am. Kamo dapat mo reklamo na sa Kuan, ma'am. Sa Ay hatag siya may ko. opisina, ma'am. Dili dong, dili. Iuli na ko na ihatag sa mo angkas. Dili na pwede dong kay marang among gi-order nganong saging man niabot. Di, magod, sir. Hilaw pag yun. Igor ako deliver gud na gud, ma'am. Dili ni pwede iuli na mo ni ambing kas. Dili dong, iuli gina dili sa mo dong. Ikuha na sa imong kumpanya. Sir, ako mo wala ni sir. Huiing niro. Dili dong. Iuli ka na nimo dong. Dili na nimo iuli dong. Mas-on gyud ka dong. Mas-on gyud ka. Sir, ayaw, sir. Dili na pwede dong. Dili na pwede. Pisto. Sir, ayaw, sir. Dili na pwede dong. Sir, ayaw, sir. Ako Dili na pwede. Sir, Og dili nimo iuli ang kasa ko dong. Mas-on gyud ka dong. sir, ako Sol, mo hindi ka. gud ni sir. Di Ma'am, ako mo gimipit gud ni ma'am. ayaw lagi. Dili lagi. Kaya among gi-order ra mo dong. Marang anong saging man ang naabot diri sa mua. Sir, wala mo kilabot gud ni sir. Go! Kaya ako rin nag-deliver ni sir. Dili lagi mo iuli ang kasa ko dong. Masuhon gyud ka dong. Masuhon gyud ka. Masuhon gyud ka dong. Dakuan mo tiyan, sir. Dili dong. Ang kas iuli ang kas. Dili lagi dong. Ayaw na lagi. Og dili ka mo sagot dong. Ang iuli lagi na dong. Og dili. Ako mo gimipit. Dili gyud dong. Iuli gyud ang kas dong. Uli na lang na. Iuli gyud ang kas. Sunod na dito. Ay, uli na lang ako, ma'am. Kuan manggod kinang ang order namo. Marang. Anong niabot saging niya naka plastic pa jud anak ko nga isulod og bakal. Ma'am, Gatanga man ka oy. kaning ako, ma'am. Igor ako nag-deliver ani, ma'am. Igor ako nagkuha sa kuan ni ma'am sa supplier, ma'am. Mo kabalong sa sulod. Dapat sa dito mo reklamo sa kuan, basakan. Kay Igor ang deliver ani. Ay, sa sunod, maminaw mo, magtungit manggod mo, ug magsuguon mo, nag-order tagtarong sa inyo. Gistiyan bitaw magtarong. Isog mo kay umbana gun, ma'am. Paisog-isog ra to pero dako ra tog tiyan. Nagsalig ra man to siyang tiyan. Ano, ma'am? Nagkahubo-hubo na gani ko ha. Lain pa'y ato. Lakaw na lang. Kay basig dunggaban ti kag maso. Dukdukon niya ti kag gunting. Sige, ma'am. Kumay mo na, ma'am. Igor ako nag-deliver, ma'am. Sir, uli na lang sir kay kapoy kay kakaistorya. Maglagot ko nimo. Ako mo makatapal gud ani, ma'am. Nganong kulit man jud kay ka? Korapya! Oh, wala na human dia. Dili! Dili lagi. What's up mga kahangon? So karon na po mi diri karon magsinamok-samok sa inyong cellphone. Ha? So mag-shoutout mi karon ha. Nya ikaw na bay. Shout out ay media sa solid supporters namo sa mga viewers namo from abroad to Sultan Kudarat. Shout out sa inyo hurot o gilabi na sa ako ang lalabs dia sa Davao, Camilo de Aguilio ug sa iyang mga pamilya. Shout out sa inyo hurot. Shout out. Shout out dai ko di sa TikTok page sa Bunturan, sa kay Ma'am May Cabrera mo manager, sa kay Tol Andre, CD, Stephen. Shout out sa kong uyab na sa Kuwait. Shout out. Sana all. Shoutout po ko sa kong mga kauban sa Sundays Modern Home Cooking. Samot na sa among chef nabutan si Chef Edward Buas o sa iyang asawa na si Feby o si ilang anak nga si Evard o sa mong manager. Shoutout ma'am o sa kong uyab.
Og shout out po nako ang taga Pampanga boys nga mga grab driver diya, mga gwapo kay na pero mga pangit. Oh, shout out pa rin Shout yung out amigo. tayo ko sa Pahuyo family nga nag-welcome sa mga dre. Palangga kay nila guys. Salamat kayo sa inyo Pahuyo family. So mo shout out po ang pinakagwapo ug pinaka the best nga aktor sa buok, si Buok Davao Vibes. Shout out ko rin talaga. Densus SM Ikulan kay Lisel Basaldreog sa akong asawa na si Mary Grace Ibalyar o kay Ma'am Dime. Salamat kay Ma'am. Ay mo sawag sporta. Ay ay. Sa akong asawa na si Amor Pausa. I love you. Kulang na.